Pay out na gyud. Go kapa. Uy sirado. Kapan ni sir? Sir. Kapan ni sir? Ay te, kapan ni te? Ay di kapan eh. Sorry. Ya, mayong udto ya. Mutanan lang kuya ba? Asa na dapit ng napko diri ya? Napko? Oh, Dito ra. Tingnan sa ito. Yung sa Panabo. say sakyan ba daw nito pwede mag-aeroplano dito? Pwede ka, pwede. Bus. Dali mo ko boss kay na aeroplano ba? Madali jud. Ndot ng aeroplano o kasakay aeroplano ba? Nato dito. Lamig na siya. Lamig. Tilawan pwede, tilawan. No. The zombies are coming. Ano siya? Yes, niya. Gutom ka ba? Boss. Dahil man. Oh no! Gahe kayo. Nye, humok. Pila ice cream ya? Pila ice cream? Ay, pwede 5. Dami ang apay ano? Ay, boss. Naka? Ha? Nami, mana eh? Grabe. Let's go mga kamags, kung nagustuhan ninyo ang among bagong episode sa prank karon no. So gahapon pa kami mag-upload og video. Kaso ang panahon perminti na niyo. Gaulan-ulan perminti. So gamay ra mig na biktima. So hopefully sunod magabiktima na mig ubay-ubay. So karon mao lang sa namong prank may ipakita sa inyo mga kamags. O magbabay na mi sa inyo ha. Kung na magbabay mga kamags, subscribe sa mga nga channel. Ang OBTV o ang siyempre ang akong channel Macpiril TV in Vlog. So takpan na nato guys, siraduan na nato ang atong screen. Okay.
go.